Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Clergy and Religious Persons, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Padayon kita sa atong pag-isgot mahitungod sa mensahe sa atong Santo Papa alang sa tuig sa klerigo o mga konsagradong tao. Matod pa niya, I am counting on you, nga pamat-on ang kalibutan. Usbon ko, pamat-on ang kalibutan. Kaya ang tataw nga timaan sa pagkakonsagrado, mao man ang kinabuhing mutagna sa dagan sa panahon o mga propeta. Ningon siya nga ang inyong pagsunod kang Kristo talagsaon kaayo, uniko kaayo, espesyal kaayo. Kining pagkapropeta ning panahon karon nagkinahanglan sa mga taong mosaksi sa kinabuhi sama kang Kristo nga kabus, sama kang Kristo nga masinugtanon ug putli. Busa, dili gayud ninyo ang ngayang biyaan ang pagkaprofeta. Ayaw kahadlok kay ako nagauban kaninyo. Balik kita sunod nga Domingo. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilia, T. Lino Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Mr. and Mrs. Protasio Tacandong, Chardin, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Porrita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Bretania and family, Quilans Food House, PSST Bote Junk Shop, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Bretania and family, William and family, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, Dolores R. Fanlo and family, Felia Mido and family, Rafael and Lilian Hizan and family, Fred and Tere Halua and family, Adolfo and Malu Ato, Esper Laundry Services and Company, Amparo Ecazas and family, and June and Beth Opas and family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group. Zone 2, San Isidro Labrador Parish, Catalunan Grande, Davao City, composed of the following GKKs: Our Lady of Miraculous Medal, St. Andrew, St. Paul, Our Lady of Fatima, Sagrada Familia, Our Lady of the Holy Rosary, Inahan sa Kanunay Panabang Sapa, and San Roque.
Thanksgiving intentions of Nida Tumalip, Dr. Carlos Tan and family, University of Mindanao, Anonymous, Ramline Resources Incorporated, Sun Life Insurance Incorporated, Dasha, Davao Security Agency. Birthday intentions of Linda Luga and Maria Antonia Diaz. Recovery and healing of Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Linda Torrejos, Henry Evangelista, Corazon Praquelias, Lourdes Dulatre, Felipa Apostol, and Leling Reyes. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Jermaine Chu, Elpidio, Adelaida, Erlinda, Claudio, Selma, Marutas, Julio, Menandro Sr., and all benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan, pinagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit, ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko, diha ni Kristo, maayong buntag, gabii. Ang atong Santo Papa Francisco, nagaauhag kanato sa matuuhong pagbasa sa mga timaan sa panahon, diin susiho nato ang mga hagit sa atong kalibutan karon aron kita mulambo. Karon mao ang ikakatluag tulo nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, ang ikaduha sa katapusang Domingo sa tuig. Ang atong liturhiya nagdapit kanato sa paglantaw ug pagpangandam alang sa katapusan sa tanang butang, apil na ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Makalilisang unya ang mga panghitabo nga mahiaguman sa tanang katawhan. Apan, dili kini angay kahadlukan sa mga nagtuo kang Kristo, tungod kay kini mauman ang adlaw sa atong kaluwasan. Ang mumisa karon mao si Reverend Father Ronald Bong Lunas, Parish Priest, St. Joseph the Worker Parish, Santa Cruz, Davao del Sur. Ang manganta mao ang Zone 2 GKK Choir, San Isidro Labrador Parish, Catalunan Grande, Davao City. Manindog ang tanan ug awito nato karon ang pasiunang awit. Dai gunta ang Ginoo
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Mga igsuon, atong andamo ng atong kaugalingon alang nining santos nga kasaulugan, hinumduman natong atong mga kasalanan ug mangayo kita og pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas og dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pa buhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Diyos dito sa langit, Kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag kang sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo, sa Amahan dawatang mo, pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labi, halang Dono Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himo nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo,
Sanglit ang pag-alagad kanimo, mauman ang among way kinutubang kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ang anghel nga nagsulob og lino miingon, unya niadtong panahona mutungha si Miguel, ang gamhanang prinsipe nga maoy tigpanalipod sa imong katawhan. Unya moabot ang usa ka panahon nga hilabihan kalisod, nga sukad masukad, wala pagayod mahitabo. Apan ang tanan sa imong katawhan, kansang ngalan gilista sa basahon sa Dios, maluwas gikan niini. Ug daghan sa mga nangamatay, ug atua na sa lubnganan, mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon, ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Ang mga maalamon musidlak sama sa kahayag sa kalangitan, ug kadtong nakakabig ug daghan ngadto sa pagkamatarong mudanag hangtod sa hangtod sama sa mga bituon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw Ginoo, Ikaw ang nabahin ako sa akong kupan. Ikaw ang nagligon sa akong swerte. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kuna na siya sa akong gayud ako mahingawa. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug akong kalagnagmaya. Ang ako sab nga lawas, buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan, ako dito sa kahiladman. Nimo tugot ka nga ang imong alagad maduno. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Tultulan mo ako sa agyanan sa kinabuhi, sa kabung sa kalipay uban kanimo. Ang mga kabulahanan
ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Hebreo. Ang matagpari nga Hudiyo nagtuman sa iyang pag-alagad adlaw-adlaw ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyuha dili gayud makawagtang sa sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Usa ka maayong halad hangtod sa kahangturan. Ug unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod nga iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sama sa iyang mga tiil. Busa pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw o dili na budan-ag ang bulan. Mga hulog ikan sa langit ang mga bituon ug motipa sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya diha sa mga panganod, makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom ug himaya. Unya suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini. Inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa samang pagkaagi, inikakita ninyo nga kini mga butang nga nagsugod na paghitabo. Masayran ninyo nga duol na gayod ang pagbalik sa anak sa tao. Timan ikini, kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili kayod mapakyas. Apan walay nasayod kanusa moabot kadtong adlaw o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amhan lamang maoy nasayod.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Nagreklamo ang mga bagong mga magsusulat unsaon nila pagsugod. Giingnan sila sa usa ka batid nga magsusulat, klaruha lang ang katapusan. Kay kung klaro na ang katapusan, masayon ang sinugdanan. Ninumdum ko sa usa ka higayon samtang nagbasa kog pamantalaan sa daghang mga di maayong balita, nakaingon ko, matapos na unta ang kalibutan, ug nakusog nako ni pag-ingon ug dunay nakadungog. Miingon ang nakadungog, simba ko, Father. Nga ingon ani ang atong bation, labi nagmaghisgot og katapusan. Ang katapusan bagayod, angay kalisangan o angay untang kahinaman. Ang katapusan bagayod, angay kahadlukan o angay lauman. Unta, kung maklaro ang katapusan, masayon ang sinugdanan. Nagisgot ko ani tungod kay sana hisgot na napod sa pasiuna. Padulong na kita sa pagtapos sa lituryanong kalendaryo sa simbahan. Ika-3 na og 3 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Doon na lang may 3 og 4 ka Domingo sa ordinaryong panahon. Diya sa kalendaryo, sato pa, hapit na. Hapit na mo tapos ang tuig diha sa simbahan. Kay magsugod na pod ang bagong tuig, ang unang Domingo sa Abianto. O sagad, ug karon atong nadunggan, ang paghisgot mahitungod sa katapusan. Nga angay sabton, nga angay pamalandungan, o angay puy-an. Apan sa di pa ta muadto sa unahan, atong klarohon ang tipo, ang klase sa pagkasulat ni anang ato mga dadunggan nga binasa kining gitawag og apokaliptikanhon nga pamaagi sa pagsulat. Gamit panggod dinhi ang mga larawan sa mga mananap, sa mga planeta o mga butang sa kawanangan. Apil na ang panagsangka sa mga pwersa sa kaayo ug kadautan nga hadlok paminawon. Apan dili nato ni basahon sama sa pagbasa sa makasayanon nga libro, kundili hinuon tun-an ang mga simbolo, kubaron ug maayo, aron dili lang nato kini basahon kundili puy-an diya sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Dili aron kalisangan kundili kahinaman, dili aron kahadlukan kundili aron lauman. Sa unang pagbasa, na ata sa panahon, kanong sa gidaog-daog ni Hari Antioco ang katawhan sa Dios. Gilutos ang mga magtutuo, gipanasmas-tamasan ang templo. Ug tungod ni gani ang ubang mga Israelita sa kahadlok, sa kahuyang, bibiya na sa ilang pagtuo. Nagkaguliyang ang tanan. Busa gilarawan ang pag-abot ni Miguel. Simbolo ni anang panalipod sa Dios alang sa iyang katawhan. Timaan ni anang kaluwasan nga dala sa Dios. Kaluwasan kanila kan sa mga pangalan na hipatik na diya sa listahan. Kay lagi kabahin sa Dios nung katawhan. Kining maong paglaom dili lamang alang sa mga tao kaniadto kundi alang sa mga tao sa tanang panahon. Alang kanila nga gisakit, alang kanila nga nagantos, alang kanila nga nagkalisod, alang kanila nga nagtuo nga wala na posibilidad sa kausaban. Gipahinumduman kita, adunay bag-ong kalibutan.
ang bag-ong kalibutan nga gitiman-an sa paghari sa Dios. Ang katapusan nining maong kalibutan ug ang sinugdanan sa gingharian sa Dios mao ang atong kahinaman, mao ang atong lauman. Ang Dios gayud matud sa Salmo ang atong kabilin. Dili ba ka ng kabilin kalipay sa mga anak? O kalipay dili tungod sa bisan unsang hinungdan kundi kay kinigasa gayud. Ang kabilin wa ni paningkamuti sa mga anak kundi gigasa sa mga ginikanan. O ang Diyos mismo ang atong kabilin. Siya mismo ang nagsakripisyo sa iyang kaugalingon. Sumala sa ikaduhang pagbasa, diha kang Kristo Jesus. Pero siguro makapangutana kita, apan nga naman lagi nga hangtod karon, may kuyanap manggihapon ang kadautan, anaa manggihapon ang kasalanan. Mismo ay kaduhang pagbasa, mihatag ka nato sa tubag. Tungod kay dili pa ang tanan na himutang ubos sa tiil ni Kristo. Dili pa ang tanan nagpasakop sa iyang kadaugan. Ang uban miila pa o ubang mga hari. Inay ang tinuod nga hari, ang mulahutay o muhangtod nga hari, ang Ginoo mismo. Kay ang Ebanghelyo klaro kay nagpadayag ka nato o nagpahinumdom nining maong kamatuuran. Ining maong Kristo ang atong giya. Siya ang kanato maghiusa. Siya ang atong giya. Sa unang tanaw makahadlok hunaon ang mga gilarawan sa Ebanghelyo. Ang adlaw ug ang bulan mungit-ngit. Ang mga planeta dili na mosubay sa ilang dalan. Ang mga bituon mga hulog. Kinsay dili malisang maminaw ni ini. Apan angay nato ning sabton pag-ayo. Sa una manggong panahon, ang mga tao, hantod gani karon, naguna-huna nga ang kinabuhi, nagasubay ni ining maong mga planeta. Gigiyakan ining maong mga bituon. Hantod karon, kay naapay mga tao nga mutuo ni ining maong paagiha. Apan sa katapusan di ay kinigisaligan nga mao'y mugiya sa kinabuhi sa katawhan, mga libog manggani sa ilang kaugalingon. Ang mga bituon, ang mga planeta, madisturbo, mga hulog, di na mosubay sa ilang dalan. Ang bulan ug ang adlaw, mungit-ngit. Nganong sila ang saligan? Kaya doon na lang may angay nga saligan ang Ginoo mismo. Siya ang maghatag og giya sa atong kinabuhi. Siya ang maghatag og direksyon sa atong kinabuhi. Kay siya sa katapusan ang mutapok kanatong iyang katawhan. Ang anak sa tao, ang maguhukom moabot. Og tapokon ang tanan nga iyaha, kuyog kaniya ang iyang katawhan ug moambit sa iyahang himaya. Mawagtang ang tanan, apan dunay magpabilin ang iyang pulong, ang iyang saad nga doon nagayoy katumanan. Mga igsuon, tanaw nato ang palibot. Apan sa pagtanaw nato ninin mga nagkakahitabo sa atong palibot, uptan nato ang paglaom. Dili ta mahadlok sa katapusan. Kay ang katapusan bag-ong sinugdanan. Gani alang sa maayo nga sugilanon atong klarohon ang katapusan aron dunay sinugdanan. Og ang katapusan bisan gani ang sinugdanan walay lain kundili ang atong makagagahom nga amahan.
Karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang mga makita o di makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao og alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Ug nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato sa sugod ni Poncio Pilato, nag-antos siya namatay og ilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Magampo kita sa Dios Amahan ang bugtong nasayod sa adlaw o takna nga matapos ang kalibutan. Sa matag pangamuyo kita moingon, andama kami Ginoo. Andama kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapakaylap unta nga matinumanon sa ilang bukasyon sa pag-alagad sa katawhan sa Dios. Magampo kita. Andama kami Ginoo. Nga ang mga opisyalis sa gobyerno, makaton-unta sa Diyos ng pagsakripisyo alang sa kayuhan sa katawhan. Magampo kita. Andama kami Ginoo. Nga ang mga natural nga kalamidad, nga atong nahiaguman, malig-on sa atong pagtuo sa Diyos ug magdalag kabag-uhan sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagbaton ug usa ka mampingon nga kinaiya alang sa kabuhatan. Magampo kita. Andama kami Ginoo. Nga mga sulugoon sa Dios, mga pari, mga relihiyoso, misyonero, mga pangulo sa GKK, Kristohanong katilingban, nga magmadasigon sa ilang pag-alagad sa katawhan tungod kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami Ginoo. Alang sa mga masakiton, mga ilo, mga lulit, nga ana sa kahimtang sa pag-antos o kasakit, nga ang kamot sa Dios sa pag-alim ila ng masinati. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, matagbaw na sa ilang kahidlaw sa presensya sa Dios. Ilabi na ang mga benefactors, sponsors o cooperators sa mission sa media. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami Ginoo. May gugmaong Amahan, tabangi kami nga makapangandam ug mahimong angayan sa pag-abot ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Santos na sakripisyo,
Mga igsoon pag-ampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo, dawaton unta sa Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pagmamayad sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan sa pinugniang santos na simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nga nasa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Amay ug matalo. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang madako siya umagamay imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon lagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diya sa tanan nimong mga binuhat pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nga gidaig o gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug arkanghel sa wayhuno nga awit sa pag-ingon. Santos, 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 na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kaitasan. Santos kayo di ka o ginuang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos ni hining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, may hatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan ning pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan na moatubang ug moalagad kanimo. Himo anga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magiusa kita karon sa pag-ampo ngadto sa atong Amahan, subay sa mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Ginoo ug manunubos. Ang
Ginoong Hesu Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang daghan namong mga sala, kundili ang pagsalig ning imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa panagdait. Kini si Hesu Kristo ang pan sa kinabuhing tunhay, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkiti sa kordero. Amay palawag kanimo, apan ipangulo lamang maayo ako. Magampo kita. O Ginawang Eucharistia nga among gisaulog, aron sa paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Good morning. The daily scripture reading guide for the year 2019 is already available at the Paulines Media Center located at Bolton Street, Davao City. This is only 15 pesos. And to our dear parents, I am inviting you to have a copy of this book, Crank the Crab, for your children. They will surely enjoy reading this book and coloring the pictures. Thank you and have a blessed Sunday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Manglakaw kita uban ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos.